Ang kasaba sa mga netizens kabahin sa problema sa druga sa Sugbo ug mga alegasyong adik si Mayor Mike Rama mao ang sinugdanan sa bag-ong lalis nila ni Tomas Osmeña. Mga istorya nga drug addict si Mike Rama padayong mikatap sa Facebook apan si Mayor Rama nga mipaubos og drug test ni adtong miaging buwan nagkanayon nga igo na katong pruweba nga limpyo siya. Si Osmeña sa iyang Facebook post migawas nga midepensa sa mga netizens kinsa gihulga sa mayor nga ikiha og libel kung magpadayon pa kini. Kano sa mahimong libel ang usa nga pamahayag matud pa sa online libel prevention sa Cybercrime Prevention Act bag-o lang gidesidahan sa Supreme Court nga nasubay kini sa konstitusyon. Karon gihagit ni Rama si Osmeña sa pag-akusar kaniya categorically nga siya usa ka drug addict. Alang sa dugang detalye ning maong away bisitaha lang ang www.sunster.com.ph/Cebu.